Ug karon ni ang laing sumpay ni ngatong sugilanon. Ikaw ang gamot, ako ang punuan. And I am still waiting. Kaingon si Reeves nga siya ang mangulay sa pag-atiman sa imong agawon. Hampog ay. What? Kaya nga no? Doon na naday ko'y gipanghambog nimo? Miingon na ba ko nga pakaslan ta ka? Ngi. Joke. Pag sure, sir, uy. Tinuod ka nga, may offer gyud sa Sir Reeves nga siya ang mabantay ni Ma'am Carla. Hay naku ni Mia. Clever kay ka no? Sigurista. So, nahibaw kong dili ka yung dali matonto. Ana, gyud. Ayaw gida yun pagkumpiyansa sa pagkalisod na bayan taong karos panahon ng taon. O nga ipagkumpiyansa. Ha? Nagpasa na ba nga taong maro? Mga careful sa matag tao nga imong ikasugat. Okay, nagduda manggig ka nga nagkomedyar ko. Wait ha, ay tawgon ko. Para siya na ang mumatuod nimo nga tinuod ang akong isulti nimo. Wait. Kuya. Oh, tubag ka. Oh, ha? Tubag ka. Kinsa ni, uy? Kinsa ni? Hello? Ribs. Si Ribs ni. Kinsa mo sali? Sir Reeves? Yes. Ikaw ni, Nimya? Yes, sir. May problema ba? Kuan, sir. Ako lang utang klarohon ang giingon ni Sir James nga ikaw kunoy mo bantay ni Ma'am Carla. Yes. Pwede sa mo mamauli si Manong Imon. Yan sa naman. Sa pagsulti ni Ribs nimo nga naghinukto ka man. Yang gipanghimak ka ang akong giingon nimo kay tukon ako siya. Oh, grabe. Tukon gyud. Kita, why magawa nga nagmahal sa iyang manghod ang makahimo niya na ni Mia? Bitaw. Unya. Joke lang magudtugod. Pagkaandas na imong dughan ba? Laisad ka sa? It's one of us. Lain-lain og style, di ba? Di ba? Maaksyon ako kalibog ni mo, Sir Da. Maong, Unsa lagi imong gihinuktukan? ang gingon ni Sir Reeves nga pwede ra kuno mamauli una mi si Tiyo Imon. Bitaw. Aron nga makarelax mo. Mahadlo ko, sir, uy. Mas ko alam mo niya hinuon si Ma'am Carla. Mukalit lang baya ginaglikoy ang iyang utok. Mulikoy? Meaning, kuyong mayabag? Temperagod. Unsa maganda na si Carla para ninyo? Nga, ingon ana naman lang inyong kahadlok ng gibati. Correction. Dili man ko mahadlok niya. Kay kamaubaya sab kong masukol. Dili ka pa ganidugay nga miingon nga mahadlok kag iyang pangitaon. Look, sir. Si Sir Reeves ug Ma'am Carla are not in good terms baya. Although I know, moangkon magsadili si Ma'am Carla, dali rang mabalik ang iyang pagbati ni Sir Reeves. Tungod kay in love kit siyang tinuoray ni Sir Reeves. Mao ba? Yes. Taas sila karbo si Ma'am Carla. Mong gipatuo mi niya nga okay ra kay siya wa na si Sir Reeves. Bisag deep inside, nagdugo ang iyang kasing-kasing sa nahimo nilang sitwasyon karon. Abi ni mo, sir, kung doon na palang ko'y mahimo, gusto na ko silang ipatch up. Maluay ko sa bata kung matao nga way amahan, sir, uy. Dili gid na magduot og kaayuhan sa bata kung ingon ana ang mahitabo. Ang bata mo'y mag-suffer. Ikaw, sir, wakay plano nga salbaron ang reputasyon sa umaabot nimong pag-umangkon? Gusto ko. Ano kung wa? Pero may respeto ko sa pagbati sa kumanghod maong wala lang ko manghilabot. Pero nindot ni nga timailan, di ba? Nga nagpakita si Reeves o kaikag sa pag-atima ni Carla. Ato na lang iyampo
nga mahimo ning usak kanindot na sinugdanan para nga makabalik ang maayo nilang relasyon. Hinaot pa. Hinaot pa, sir. Sige. Pamauli na mo si Manong Imon. Dili lang tingali, sir, uy. Unless kung si Ma'am Carla ang order nga, ingon ana ang among buhaton. Katigalig masuko niya itong mangita na ako. Nyawa ko. Isalig na nato ni Rebs ang pagpasabot ni Carla. Unsa may mong huna-huna, Tiyo? Kasa ko na mo, day. Okay, sige. Tana. Aron, makapaway sa kagbalik. Kitanaw na ko ni mo, murag nagduka pa ka. Tinood ko na. Maong bala na, mamaulit ta. Hi. Oh. Thank God. Layo na sa peligro ang bata. Oh, relax ha. Dili mao ang gustong higayon. Aron masuko ka. Dili karon ang gustong higayon. Suko ka? Una-una, ana. Nga, dili maayo alang sa imong anak. Sa atong anak. Ugli ata. O sa may nasulod sa imong o, nga may kiat magkagsayaw kagabi. Mura kayo kabayo nga bagong nakabuhi istoril. Pwede tigil mong nakakaransa. Inspired kay ka? Tungod atong imong gwapong Paris. Di mo sa mo mapasol. Imog yung giamong-among ng imong anak. Ganun naabot ka naman sa anang anak. Tungod kay ako mauiwa mahimutang sa imong gibuhat. Karon o sa minita mo. Nalandig ka din sa ospital tungod sa imong kiat. Ang akong pagsayaw ka, P.E., mo'y imong ipasanginlan ni ining nitabo na ako karon. O sa pa ba dihay? May lain pa ba dihay? Nga na ba ni amang ka? Giyunsan mo sa pagkahibaw nga ni ako din niya. O unsay may nakaon ni mo nga ni aman ka. Tagsa-tagsaon ko nagtubag ang imong pangutana. Pagbuo tingali sa higayon. Nga nakauna-una Miss Kuya James sa pagduaw sa usa ka suod sa pamilya nga na-confine din Og nato lang yun sa among pagbarog sa entrance sa inyong pag-abot. Maong si Kuya, may akong gipalaho sa room sa gusto unta namong doon. Tungod kay mas curious ko nga mahibaw kung unsay nahitabo nimo. Mauna. O karon nahibaw na ka. Makalakaw ka na. Dili. Unsa? Ako'y muatiman nimo. Nga no? Nabuang na day ka? Tawag ako bisag unsa, bahala ka. Ayaw nang diha pag sinuplada. Kay miingon ako nga ako'y mo bantay ug muatiman nimo. Then that's final. Hay medis na niya. Kung doon nagigikinahanglan, ako'y sugua. Kay wa na'y nimyas palibot. Nga no? Ayaw ko nagkugang-kugang diha. Kay nakadugang na sa imong stress. Pita ni mo, Nahibuong ko kung nga nung miingon kang wa na sa palibot si Nemya. Mong nangutan na kung hain di ay siya. Akong gipapauli. Aron makapahuway. Kay utro to naluya. Tungod tingali kay na-stress at tungod sa nahitabo ni mo. Concern ba yasab? Concern si Nimya ni mo. Ingon man si Manong Imon. Maong affected sila kung may problemang maabuti mo. Pangkaasa ng taong naauban ni mo. Kay pagkadako yun mong swerte nga nakatumong kag mga tao nga makabaong mo bati kung naunsa ka. Karon, unsay gusto ni mong isugo ni Nimya? Wa. Ay napagsabat niya kay matog kong balik.
Wala ka mo pauway. Pamawi. Kanibaw kung kikapoy kag maayo. Ako ready ay. Ikaw dili lang. Ikaw ang mas angay nga magpahuway. Tungod kay wabaya ka magpaingon sa pagkabata, tiyo. Ang pingi taw ng imong lawas. Kaya ikaw na lang baya mo ikasandikan ako. Ikaw masarap akong gilauman kay ikaw may batanon ninday. Aron way lalis, tiyo. Kitang duha na lang yung mag-amping. Atay pasa. Unsa na ba kayo naitabo dito sa ospital, no? Pagkawa na kong magdaho nga usa lang ka pamilok, mapakita ug balik si Sir Reeves ni Ma'am Carla. Diba magidag unsa kadako na kay ubos sa atong amo, diba? Siya gud mismo ang mitanyag nga maoy magpabili sa ospital. Aron ubanan si Ma'am Carla. Uy. Unsa na kayo naitabo dito? May kinigbata na di ka. Kao na. Ungitan ti ka. Sure, uy. Ayaw lagi pag sinuplada. Magtarong lang ang tag-istorya. Dili na biyata mga batang may buot. Oh, yes. But you're acting like a child. Unsa? Kalit-kalit ka lami. Ikaw. Di na lang. Ay, nagkukog tubag ka. Aron mo kag-amaw nga magtabi diha nga ikaw ra. Tigyot pa utang, uy. Unsa na may imong gibate? Ta naman ka. Sa may sakit sa muntiyan. Naanasgaan ang imong minaldita. Look who's talking. Nga no? Buutan ka? Di na lang. Ay, nagkukog tubag ka. Aron mo kag-amaw nga magtabi diha nga ikaw ra. Tigyot pa utang, uy. Unsa na may imong gibate? Ta naman ka. Sa may sakit sa muntiyan. Naanasgaan ang imong minaldita. Look who's talking. Nga no? Buutan ka? Dili ko maingon. Gabuutan ko. Kay I'm not fan of praising my own personality. Ikaw ram gud untay makatubag sa kagalingon nimong pangutana. Pero pwede bang mag-istorya tag tinuod? Oras na para sudlan na nimo ang imong tiyan. Maong mahimo magkalimtan una nimo ng imong pagkasuberbiya. Sige na. Magpahimutang tigtarong. Aron mahungit na tika. Wa ko gutuma. Ayaw kong inaana kay dili pwedeng magpagutom ka. Ug di day ko. Adios. Pasagdi ko. Pwede magdili sa ka magpabadlong? Karon lang, bisag karon lang. Aron dili sa ka, maunay sa imong gingon nga, you're acting like a child. Ayaw silutin ng bata nga nasa imong tiyan. Kay wa na inihimong saha nimo. Wow! Isulti ka na si mong kaugalingon. Kaysa man natong duhang nagsilot ining bata, ha? Dili ba ikaw? Ayaw nagipahid na ako. Kay ako man nagipasagdan nga mapuyo sa akong sabakan. Ikaw, unsa may imong gipuhat? Mitalikod ka sa imong tulubagon. Correction. Never gid ko mutalikod sa akong responsibilidad anang bata. Kay kung ihatag lang nimo nako ang higayon, aron maari siya sa akong poder. Binukad ning akong mga pahad sa pagdawat ng bata. Kay dugo man sa akong dugo. So klarong pagkasulti, akong anak. Kung doon naman ko'y gilihayan, kana, mauman ikaw. Kay dili magkamasabot. But to tell you honestly, andam kong makisettle for good. Manong may pakita yun ko karon. May pakita ko nimo. Kay akong gitun ang akong garbo. Ikaw, willing ka ba nga musugod sa uno? Aron taas nga po ng imong agtang nga mga tubang sa tanan. Inig pagkataon ni mo sa bata. Imo kong pakaslan? Kauno na. Ang yara ta magtiwas ang istorya kung busog ka na. Biyais ako. Sinemya nga ako gikinahanglan. Hay na ba itong akong cellphone? Wa ko'y nakita. Oh, shit. Unsa man ako sa pagkontak sinemya? Atagin lang ko sa number.
Kay tawagan na lang nako siya. Wisit. O sa may number. Pagkuwat, oy. Nagkapdos na raman ni akong ten, ha? Kiton ka karon. Ah, ako na yung makatambal sa imong kagutom. Shame on you. You still love me, di ba? Bisip kung sabi may tabos kalibutan. Dili ka makahimos pagsalikuhin ako, di ba? So why not start over again? Mag-uban na. Tungod og para may ilhon nga amahan ang bata. Okay? But as of now, let's not talk about getting married. Ang importante nga naa ako ug naa ka nga magpaabot yung kanus amataw nga atong anak. Tunlan lang una ang imong garbo. Wala ko. Maghinay-hinay una sa pagtimbang-timbang kung unsagay makaayo para natong duha. Labi na sa atong anak. Una-una nagmayo. Nawatagin ako sa number ni Mia para matawagan ako siya kay mupaulay na ako kriyot to clean myself og makailis. But I'll be back in a few minutes. Just a few minutes. Now, give me the number of ni Mia. Aron ako siyang matawagan. Ako'y manawag kay ako'y makigsulti niya. Nga ba ikaw man jud? Ang binay mong cellphone, be? Kung makapahuwam ka man. Ma'am? Anda mga kumakamit para mo balik ka na diri sa ospital. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Jo? Makalagaw ka na. Nga no, di ka una day ka. Ngawa pa man. Nagpadong na din sa namya. Maong pwede ka nang mubiya. Yes, yes. Kung makita na ko nga mukha na ka. Nga bang manghilabot ka pa man? Di ba kiingnan ta naman ka nga pasagdi ko? Ah, sinimya na tingali ron. Excuse me. Sir? Hi. Please, come in. Nadani mang tanan ako gikinahanglan? Lakip na ang akong cellphone? Yes, ma'am. Nimya, wa pa na siya kaon. Siguro ang nga masudlan gyud ang iyang tiyan, ha? Mupaulir ako kriyot para mag-ilis. Pero, bubalik na dayon ko. Okay, ragtili, no? Istoryahe. Unsa? Nimya, so tihiyon niya ako kung bikaon bagina siya. Tanawar kung saan na siya kabadlungon. Tanawag unsa na ng orasa. Milapas na sa hustong oras aron na siya makaon. Pero ni andar sa dangyan kamalita. Mao nang hastang iyang anak. Gusto niyang pasmuhon. Nagbinag-uman. O sa may rason na dili ka mukaon. Dili ka mukaon kung ako'y muhungit. Kang kinsa mang mga kamot ang iyang ipangita. Katong iyang partners iyang kiat. Ala sige. Kontakan ninyo para magawa sa iyang gana. Okay na. Ang importante nga mukaon gina siya. Kay dili ko gusto magpakatao na siya sa iyang anak. Nga malnourished. Klaro ba? Ug karon, di ang laing sumpay nga atong sugilanon. Ikaw ang gamot, ako ang punuan. Dako na kayo ng timailan nga love kapag ganiya, ma'am. Malipay kit ko kung magkauli mo sa si Reeves, ma'am. Di na imposible. Kung mo tando ko. Ha? Nagparamdam siya. May offer yung magsugod ni sa uno. Og willing ka mo pasahilo niya, dili ba, ma'am? Nagkatupad mo ko sa pagbati ni si Reeves pa. Nagselos bakit siya. Mao nga nakasiguro ko nga magpaabot rito kung imong hatagan og langhi kayon, ma'am. Maura niya akong ikasulti, ma'am. Kung may chance pa nga ma-patch up ang inyong gubot, ayaw ninyo usiki ang higayon tungod og alang sa inyong anak. Para nako, inihigayon na, dili na mo importante ang inyong away-away. Kung dili, ang mahimong baruganan sa inyong anak sa katilingban, diin mo mahisakop.
Mabalik ko kung sa ospital ko ya. Okay ra ka nga ako presensya dito kay mukuyog ko. Why not? Sige, huwat ako. Di ba, may ingon man to si Sir Reeves nga mubalik siya? Di ba, ma'am? Ay, lagas ko ha. Nga naman. Kung iya kang panilang sa tubag siyang giingon mo, ayaw siya pantusa. Dawata. Kung makiguli dit siya ni mo, I know nga nagkinanglan ka pa ni Reeves tungod kay sa pagkatinuod lang. Love gini mo siya. Maong pandua. Kung gusto mo serbisyo, o serbisyo ko. And this is not the time para atong irgohon ng butanga, okay? Kay ni Arko. Ayaw ko ginginli kay no way nga tumanan ti ka. Ano? Kaysa ka man sa kong kinabuhi aron magbuot-buot kag decide ha? Kung angay ba kang magpabilin din uban ako? Di ba imo naman kong gibuhian? Tungod kay doon na nakagitpuli na ako. Then Reeves, stay away from me. Get out of my sight kay giluod na ko nimo. Which is not true. Naibaw ko nga naa ka lang sa kasuko tungod kay nagpataka ka buhat og isina. Diha si imong una-una. May kikang mo fabricate og istorya bisag wa pagani di mo masiguro kung unsa gi tinuod. Ikaw ra may nagbuhat og multo para mohadlok nimo. Shut up! Sorry. Pero this time, I am here for good. And not war. Mong steady ka lang diha. Kus oras na, aron sudlan na nimo ang imong tiyan kay labing siguro may reklamo na ng naas imong sabakan kay medyo may lapas ng oras para mukaon ka. Wa ko gutuma. Og kung mukaon man ko, sinemyang akong gusto nga mo silbi na ko og dili ikaw kay dili ko maka-afford sa imong presyo. You're talking nonsense. You're acting like a child when in fact, nahibaw man ko. Nahibaw man unta ka. Nga sa dili madugay, mahimo ka na nga usa ka inahan. Grow up, Carla. Be matured enough sa imong mga pensyamiento aron pagmalinahon ta. Think positive. Dili kay mangita ka lang yugdan aron maguba ang ato na untang nasugdan nga maayong relasyon. O ka anugni sa panahon nga na distansya na hinuon ta sa usag-usa. Tungod kay naglikay ko nga magkasumpa kita. Ikaw ra ginuguba sa mood natong duha. Nakaila ka na ako. Ako'y tao nga gustong kalinaw. Pero ambot na nung malingaw ka man yun og away. Huwag gid mo na nga. Makabuisit na sa atong kinabuhi. Pwede magtako mo na nimo imong baba. Alingog-ngog, makairitar. Kunain man sinemya, palihog pasudlan na siya, kay gikinahanglan ako siya. Wa sila sinimyas palibot. What? Ila kong gibiyaan? Mibiya tong duha nga dili sa kaugalingon nilang kabubuton. Kung dili, tungod sa akong kaluoy nga nakakita lang duha nimo, nga nangaluya tungod kay... tungod tingali, gumikan sa tensyon nga nahitabo nimo. Maong ako silang gipapauli. Kay gipasaligan nga ako ang buatiman nimo. Shit yourself. Og ayaw tong mga tao, gadot sa bukog ang respeto nimo. Supak sa buot ang pagbiya unta dinhi sa ospital. Kay naibaw sila nga imo gyud silang pangitaon. Pero be fair. Og ibutang sa imong nauna. Nga kung nagkinahanglan ka maghustong pahuway, mausad sila. Maong ayaw gyud kasuko nila. Can we be friends? Kalimti sa kuno diha ang imong kasuko na ko. Og tipakis sa kuno gamay ang imong pagsabot, ang imong kasuko aron sa imong mahusay ta. Okay ba? Ano dili ka makaakos pagwagtang nako sa imong kinabuhi. So once and for all, let's start all over again. Let's give ourselves a chance para ma-retrieve ang kanindot sa atong panag-uban sa nangaging mga adlaw. Nagkalit lang nga nadilit tungod lang yun sa sayop ni mong gituan.
Ah, utda niya. Aron di bagot mans, baby. Nga nga. Busog naman ko. Ay, nalagipugos. Kitingalan nga noong masuka ko. Ah, okay. Babe, parang ayog dali, ha? Yes, Daddy. Si balita. Huwag tawag niya para pabalik ko sa ospital. Uwa man. Nabala ka ba ya, Kutyo? Oh, nga naman. Tuwa na sumayong kamot si Ma'am Carla, nga mabalaka na inoon ka. Tuwa na ang kinakustang tao siyang kinabuhi. Nga magi nangako nga mo'y mo atiman niya. Nga, gilibutan to sa mga doktor o nurse sa ospital. Nga mabalaka na inoon ka. Kadakong sayop na imong ginoon na, oy. Ay, wa lang ba ni mo makuha ang buot na ko ipasabot, Yo? Wa ba sa maayong buot si Ma'am Carla? Ang ako una ba? Nga, dili ka tumusinta kung makakita sa iyang uyab nga maoy nag-apong niya, nga may mga kahiubos nanto. Aling mo sa muton niya hinuon nga, masugamaktos kadaot ang atong amo. Wala kayo pagsaling si Ribs. Ha? Naibaw to si Ribs kung unsa pagbugnaw sa uwa tong Ma'am Carla, oy. Mong relax lang diha. Dili, jud, Yo. Ha? Unless, mamalik ta dito sa ospital niya para masiguro na ko ang kahimtang ni Ma'am Carla ug sa umaabot niyang anak. We're okay. Ha? Siya mismo, makasulti niya ni mo, ana. Kung makamata na unya na. Ako naman ang ipagkatugog balik, humana ko siya pagkana. Mikaon ba siya? Oh, yes. Dili siya makahimos pagbalibat sa tao nga mo'y tanan para niya ni Mia. Good. Kung mauna. Ang akong concern ra gyud maong nakibalik ko ni Tiyo dinhi, sir. Tun kay gusto na ko masiguro nga okay ra gyud si Ma'am Carla. Thank you for loving her, Nemia. I'm so happy nga miabot ka sa kinabuhi ni Carla. Kaya nakita na ko diyan nimo ang usa ka. Yan ang maayog yun nga kauban. Yang makamaong mo lugar. Makamao dili lang sa gibuhaton sa panimahi kundi makamao kapag yung mutudlo sa mga maayong butang kang Carla. Sa pagkatinuod lang, hangyo na ko nimo. Bisag unsa pa'y may tabo. Ayaw yung biyai ang mahimong inahan sa akong anak, ha? Anyway, naa naman unya hinuon ko. Ha? Napatch up na mi. Magkamao dili lang sa gibuhaton sa panimahi kundi makamao kapag yung mutudlo sa mga maayong butang kang Carla. Sa pagkatinuod lang, hangyo na ko nimo. Bisag unsa pa'y may tabo. Ayaw yung biyai ang mahimong inahan sa akong anak, ha? Anyway, naa naman unya hinuon ko. Ha? Napatch up na mi. Yes! Ikaw ba? Kung makauna-una ka naghani unya sa pagpangitaw ipuli sa nawaha ni mong minahal, siguro ang dili ka masayop sa pagpili sa tao nga mao niya ihatagan nimo sa imong pagsalig ni Mia. Ayaw gi ko seeking imong kinabuhi uban sa usa ka tao nga way hinungdan kay anugon ka. Uy, Tinuod na, naibaw ka ba? Ika nang imong kinaiya. Humo kay makadani na mong mga lalaki. You're perfect. Diin ka ba kaniad to? ikaw good, sir. Joke. Pero akong usbo niya, dili mo na to matagal ang panahon, no? O niya, matod pa nila nga, promises are made to be broken man ko, no? Just in case. Mupitik mo balik ang imong kasing-kasing. O magkahuna-una ka nga, dili ka rin andam nga mamatay, nga magpabiling ulay. Tambag ni ko nimo.
Pili agyod ang tao nga dili mas labaw pa kaysa unang tao nga imong gihatagan sa tinuod nimong pagmahal sa unang mga adlaw. Mao akong piliyo ng parehas yun nimo, sir. Yati, ibaws na. Aya, Ma'am! Ma'am! Ma'am, kumusta naman ka? I'm good. I'm okay. And I'm so happy. Oh, I hope tinuod ng imong gisulti. Tinuod. As in tinuod, yun. Cause Reeves and I are okay. Wow! So, God is good yun, unsa no? Ug wa sa kay kabutangan sa akong kalipay ng balita, ma'am. I'm sure, maangko ni dali ang kaayuhan, ma'am. Sa may plano ni si Reeves ni Mia. Ha? Ito na may plano ni si Reeves ni Ma'am Carla. Kung nagibay idea kung magpagkasal na bagay ng duha kay nagigbalik naman yun si Ma'am Carla din sa original niyang gipuyan. So may mong status na nila ha. Kay paminaw na ko. Karon nga nagkauli ng ginasilag mayo. Nagkauli ng ginlang buot. Murag di na siguro nabuhian ni Ma'am Carla si Reeves. Kay di kali dito sa ospital o hangto na din sa bahay. Nagsigil lang kumpayot ni si Reeves. May sobra ng kapilit. Lupig pa'y kumi. Oh, Wa sabjik kay laing di pa nag-ingnan sa atong amon no. Kundili ang mananap pagyud sa dagat. kay maom sa ginay angay ang iyang liho karon. Kung asa si Sir Reeves, nagsigil siyang sikit. Muna maghadlog ilugan. Uy, hinahin ang imong tingog. Diyo, kahit ngaling madunggan pa. Na, lisod kay maatan kas pag-andar sa pagka-negatibo uto ka na. Ya, sa may paminaw ni mo, mapagkasala na sila. May pagtuo si Sir Reeves anang kasatyo. Ha? Ang pwede niya kay live-in lang. Pero kasal, wala siyang bokabularyo. Ay, mo'y gidangat. Good morning. Morning. Sa'yo ka mang may mata. Gusto ko mapaso. Sure. Ay, gi-career na gud ni Sir Reeves ang pag-atiman ni Ma'am Carla. Siya naman ginangunay sa pagselbi ini. Murag batang gamay nga gatiman eh. Iyay, di ba kanaon niya na may spoiled? Makita ro niya na nato. Sa pagkakaroon, maura gini akong ikasulti. Igo na lang tang magpaabot sa sunod nga mahitabo. Humanaan na ilang panag uli. Hinoon, akong giampo nga okay ra gini sila ug magpabiling okay forever. Amen. Hi, baby. Gusto naman ka, ha? Excited na kayo si daddy nga makakita ni mo. Ano? May tindak. He's healthy, di ba? Healthy kayo nga akong baby. Og maunay akong gikalipay. Kinsa nang nanawag? Si Kuya. Kuya? Oo, sige. Muna ko karon dayon. Manangidro ko. Naaraman siya sa akong tupad. Okay, paabot ako. Malakaw ka? Yes, magpakuyog si Kuya sa airport kay naa siya sugaton nga bisita.
Di ko gusto. Ha? Nga mulakaw ka. Agong balibaran si kuya, babe. Ayaw lang, uy. Tinghalik malain. Okay na. Lakaw na lang. Pero mga unsa ta, please. Dili ko musugot nga mulakaw kang dili ka makiksaw na ako. Kay na, di dyo ko mukaon. Sige, sige. Akong inon si Nimia nga mag-andam na sa lamisa. Aron, makakaon na yun ta. Kay maikog kong mupahuwat ni kuya. Balik tayo ha. Ha? Ayaw dugay uli. Patay kang bata ka. Atong entertaino ng atong mga bisita. Unya misaad kang pauli na yun. Ribs naman. Asa ka? Kuya, eh. Ayaw ko biyae. Ayaw ko biyae, tol. Imo ko pasagdan nga magkabuang og abi-abi sa mga bisita nga mabot. Ako sang huwaman ang imong panahon, okay? Okay? Then talk to Carla, kuya. Give her a ring. Kinsa ni? Ako bayaw, si James. Huy! Imo sa kong ipakalitan, ha? It's man. May mabag ako sa nguhaman si Ribs. Wa pa na diya? Diyan In fact, diyan na gani mi sa airport. Ako ba nga ako sa nga kawato ng panahon ni Ribs na imo kay dili ko gusto ba nga magkapuliki og entertain sa ako mga bisita. Mas magkasalig man ko ni Ribs good kay entertainer maguling tawhana gol. Mas magkasalig man ko ini. Yang mo gimugayad kung asa maayong dadon ni mga bisita nga mga bot. Kakalit ba ng lakawa? Ha? Oo, mo lagi. Mo gani nga magpatabang ko ni Reeves. Hain man day siya. Ganun ikaw man ginanawag, aron lang mananghid ako. Tungod kay hugot mo kay siya nga may balibad nga dili siya magdugay kay mapalakan nimo. Sagdi na lang. Okay lang. Gikinahanglan man gyud ka ang iyang presensya. Daghan di kay mong mga bisita? Upat. O sa kalaki o tulo ka mga babae. Two of the ladies are Americans. Biyernes Santo man ang imong naong. Kau ba'y piyaan, malingaw ka? Ha? Leche, Miss James. Ma'am. Ngano kang mo gigalgal si Reeves? Nganibaw mong gitunta siya nga gikinahanglan sa nakong panahon si igsuon. Nalipay ganitang nabalik na ang maayo na mong relasyon ni Reeves. Pero iya magyud ginoong gisingitan. Kasyit gid, uy. Basig mauli rito dayon sa si Reeves, ma'am. Unsay mauli dayon? Nga karon pa man gani may mahawag istorya si James kaya gipananghid si Reeves nga malangan. Iya ko nung huwaman si Reeves, kawaton ang panahon nga para unta nako tungod siyang mga friends nga nangabot karon. Unya, hibaw kag kinsa yung mga friends, ha? Kinsa man? Usa ko ka lalaki ug tulo ka mga babay, ilang tagsaan? Ha? Kung ikaw akong pangutan-on, sayo pa ko sa kong giingon nga ila tong tagsaan? Kung mag-inamaw kog tubag, ma'am, moingon yung kung ka masayop. Pero, kung akong gamiton ang tinaro nga pensamiento, moingon ko, ma'am, nga ayaw lang sa pagunahon na og dautan, kay basig dili na maong mahimong sitwasyon, ma'am. Dili. Kay gikulbaan ko. Ha? And ayan guys, lugar na to ang part 9.
bukat nga dunggan guys no nga nitawag si James guys no kay iya dong hulman si Rebs. So managsuon pa ni ang duha guys no ug wala ganahi si Carla. Ang utana karon guys mosugot baga si Carla no nga hulman si Rebs nga karon nga nag-uba na sila. Unsa ang sunod mahitabo? Sige nakipahapyaw ako na mati sa drama guys no. Hapyaw ako guys kay tungod sa kabisi. Og hinay kong tingog ron guys no kay nangatog ng mga tao sa palibot. Kadistorbo ta. Time now is 12:30 AM. Yes. Alas 12:30 na guys sa tungang gabi. Sayo nangatulog mga tao ron guys kay nag-uwan-uwan manggod. Maunang hinay lang ang atong tingog karon no. Nakoy gitan-aw diri guys o nga dalagang nagpakuha ng nagpakuha ng litrato na dulas at nahulog sa bangin. Nagpapakuha lamang ng litrato si Yana sa kanyang kaibigan ng bigla na lamang itong nadulas sa tinutungtungan nitong puno at nahulog sa bangin. Kumusta naman kaya ang kanyang kalagayan? Nag-viral yun siya guys kay nakuan yun siya na-feature yun siya sa GMA pero wala ito yun guys no. Pero ang pangutana karon asa naghatmos siya kataas ba sa bangin totoon be. Ano para ano sa jumping ano gano no sandal ka gano. Na mo na karon Sandal ka sa picture. Para mo ano? Ano para ano sa jumping ano gano. No sandal ka gano. Nandot na tan-awon guys sa ano ang dami mong alam by Kuya Kim. I'm sure maki MGS na po ni mingon na po to si Jessica. Huwag kukurap or sa aming pagbabalik. Mo gyud baya na ang linya ni Kuan guys no. Ogin ang linya ni Jessica Soho. O para sa daghan pang komentaryo maghimo na pud ta guys og reaction video diri sa KMGS diri ta guys. Di lang ta mo lang tawag mga hadlok ron guys kay wala ko'y kauban. Kini manla huling-huli ka sa sarap. Mistulang lobster sa Palawan na marami ngayong tag-ulan tikman. Kasi tawag mistulang lobster sa Palawan. Ang pangutana karon guys safe magani kaunon. Mistulang lobster so dili siya lobster. Kamukha lang. Sa may tawag Ang tawag po niyan sa Mindoro biyaso po. Buyaso. Nakakita naman ko I'm sure nakakita na po mo guys pero wala nang mo kailan noon sa pangalan. Ang pangalan niya sa Mindoro buyaso. Isik ang tawag nila rito, manla. Sa pangingisda, binubuhay ni Jesus ang kanyang pamilya dito sa El Nido, Palawan. Pero tuwing habag, Lagot ba niyo click ra mag-iya. Kung ginatanaw guys kay kung battery weak na. ang kanyang pamilya dito sa El Nido, Palawan. Pero tuwing habagat, siya'y inaalat. Malakas yung hangin, maalon, hindi na makatrabaho. Kaya sa halip na pumalaot sa mga bakawan siya, nagbabaka sakaling may mahuli. Ay, sa bakawan, sumura siya alimangon no, mga alimasa guys. Sa bakawan mo kuha. Napay comment rin guys. Meant to be po talaga kayo Sir Jesus at Ma'am Babylonia. Jesus ang pangalan.
o bibilog niya ang babae. Meant to be good sa pangalan pa lang. Sarap mamuhay sa probinsya, lahat organic. Organic guys, bisan ang kuan, mga tao organic yun ang beauty. Yung nilalakad namin, 1 kilometro kalahati. Ang pakay niya rito, isang klase ng lamandagat na sagana sa kanilang isla. Pagkauli po namin, pag marami-rami, binibenta rin namin. Pag kaunti lang, pag ano lang pang ulam. Naghimo di sila kuan pud o kanang murag trap, no? Nara yun siya guys, o tanawa ninyo. Ganyan siya, no? Mistulang lobster, pero sa bakawan siya makuha, no? Nindot ni siya kasi nakuhaan. Ito na meron Hadlok ding man tanaan ay mura mag centipede unsa na siya sa Bisaya na murag sipit, pero mas maliliit. May mahabang buntot na parang sa alakdan o scorpion. Ang tawag nila rito. Murag scorpion nga murag tanga. Saba ni murag uhipan, naglibog ko siya kun murag alimango, murag pasayan. Combination. Select. Isa pa man 150. Agoy. Okay, may basta importante na ice. Ako lagi. Dong pa na tayong suka dong we. Giti ang ipon dong we. May akong suka. Coins na pod. Basta. What's why nagyap sa ta? 150 na dong. Ay 160 na. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 160 na. Pero na pa sa sunod. Basta gikan sa mo dong. Lami. Ay basta yung hot dog. Dili. Matay kasi mo lami. Asin. Bawal mag-on sa kamot eh. Ay, Na, tanawa. Ana, ragot ko ha, ana. Kaya gamay. Malubat man. Pila ka ice. Matay customer guys, nagpalit pa. Unsa ka? Ay, nag-vlog. Gila ay. Di ba, ilang. Sabi. Kinsa di ka ubay mo daya? Unsay makaon ng madra lang? Naman, Jason. Na ay wishy. Pagdali ko mo Sama na to guys. Thank you so much no kung nabot ka up to this part. May mga inabuhi sa ta guys no. Wisher dong. Nang inabuhi at tungang gabi. Wishy pila. City na lang imong sobra. Wisher. Pila ka wishy? Duha ka wishy. Kuang mo is kuan na lang 13. Salamat dong ha. Salamat po rin harinan pa.